Maayong adlaw, Ate Flor. Kini nga adlaw, gusto namo ipahinumdum kanimo kung unsa ka espesyal ang imong presensya sa among kinabuhi. Labaw sa tanan, daghang salamat sa imong pagkamaayo. Pagkamaayo ug kasing-kasing nga walay pagduha-duha ning tabang kanamo. Ang imong pagkamanggihatagon ug kaisog naghatag kanamo og kusog ug paglaom sa mga panahon nga among gikinahanglan. Dili lang kanamo kauban apan usa ka tinuod nga si Porter nga kanunay nagpalig-on sa among mga damgo ug among mga tinguha sa kinabuhi. Imong gipaluyuhan o gipas-an ang among mga kabalaka o pinaagi sa imong mga pulong o buhat, among gibati nga kita usa ka tibuok nga pamilya. Ang imong dili matungkad nga pag-amuma naghatag gayud kanamo og kalinaw ug kalipay nga dili mabayran sa bisan unsa nga kantidad. Unang tungod ni ana, nagpasalamat kami sa tibuok namong kasing-kasing sa tanan nga imong gibuhat alang kanamo. Sukad pa kaniadto hangtod karon ikaw nagpabilin sa among pamilya. Ang imong gugma ug pag-alima naghatag og dako nga bilin sa among mga kinabuhi. O ang pingan namo kini nga kalipay hangtod sa kahangturan. Bisan tuog wala nami mga gilikanan, ikaw nintindog o ikaw ang nagsilbing iwag kanamo aron kami makapadayon. O karon sa imong adlaw nga tawhan, hinaot na ang Ginoo maghatag pa og daghan pang mga grasya sa imong kinabuhi. Hinaot nga makabaton ka pa og daghan nga mga maayong mga paghitabo og mga panalangin nga moabot sa imong kinabuhi. Timan-in nga gipangga kanamo kanunay. Malipayong pagsaulog, Ate Flor. Hinaot magmalipayon ka sa tanang panahon ug magpadayon sa imong pagkamaayo ug pagkakomportable kanamo kanunay. Nagpasalamat kami sa tibuok namong kasing-kasing na ikaw nagpadayon gihapon taliwala sa unos nga amo ang nasinati. Lubos na nagmamahal, Carpio Family.